you. Love you. Like and subscribe. Hi. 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 Hi! Asa kong uyab nga si Claire. Wakanda. Ah, you look familiar. Paano masabi? Hi. I think I saw you. Asa man? Wait. I'm gonna think for. Asa man? Oh, in the books! I saw you! In the books. Planet of the Apes, you know that? Sawadit ka. Sawadee ka. Sawadee ka. Stuck up. Hi. Hello, buddy. Oh. Hello. No. No. Asa kong uyab nga si Claire. Nasa puno. Asa kong uyab nga si Claire. Pila yung bugal. Pila yung bugas. Pila yung bugas. Silpunan. What's your name? What's your name? What's your name? Imdinis. How are you? Fine, fine. Do you have upo? Do you have upo? Ano? Hi. Nasa ko ilang. Asa kong uyab? Asa kong uyab? Hi. Ala. Ano pangalan? Ano ba na ng iro? Hi. Agad. Hoy. Others. Others. Akala ko ikaw ay ake. Mura kang abat. Nagala ko sa paring. Pinas ko patapit sa iyo. Nangis ka tayo. Pinas ko malaman kung ikaw. Isang hindi naman Ano mga buang. Hi. Hi. Kumusta? How are you? How are you? How are you? Good, good. How are you? Asa kong uyab nga si Claire? You're from where? From Philippines? Yes. Yes. Oh, just nice. Where are you? I'm from Turkey. What time is it? What time? Sorry? Is it? What time? Oh, yeah. This a week. It's 5 o'clock this morning. You what time? Philippines? 10. 10. She's Asa kong uyab nga si Claire? she's species. Asa kong uyab nga si Claire? You have the boyfriend. Really, nigga? You have girlfriend. No. You like Filipino. There is girls. She's Yes. Cool. a girlfriend. No. Girlfriend. No. Chat him. Sorry? Chat him. Chat Brian. What is look? Dalan. Asa kong uyab. Dali. Hi. Hello, to. Ngit-ngit lagi.
Kita. Kamu dong. Ngiti lagi ka. Wala lagi suga. Sa inyo nga. Punder ba? Run out ba? Kaya wa man kami kabayad ba? Brano sa inyo nga di ay. Wa kabayad suga ba? Iputlan di ay. Ulay kwarta ba mo? Wala kwarta. Wala kwarta. Hindi pa kwarta. Ano ay kwarta? Wa ubra. Manarbaho oy. Gani, ubra. Kita pa po asawa para may mabayad kuryente ko doon. Ngita na. Hi. Hello. Kumusta? Hello. Ang ganda mo. Hi. Asa ko oyab nga si Claire. Hi. Kukuha na ko yoy. Asa ko oyab nga si Claire. Ah, Ay, kasi Bisaya lagi. Bisaya ko. Bisaya ko. Hi. Kaasa ka. Ay, excuse. Sige, katawa oy. Taga-asa ka. Taga-asa ka ba? Tingog na. Nagkikilig niya. Kikilig lagi ka. Ayaw katawa. Siya na ba yung nagkatawa? Kikilig lagi ka. Dili mami. Hindi na ako ganito para pisa. Pahali mo oy. Buyag, ikaw buyag kay ka nang. Tuman mo! Babagay ka mo smile. Babagay ka mo smile. Kasi buka ko yan. Oh, Nabibigay babagay ka mo smile. Tara nga. Babagay ka mo smile. Ayog smile! Eh, guwapa ka. Ayog smile ba? Babagay ka mo smile. Ikaw ba? Ikaw. Buhay mong emotions ba? Buha. Magkita kong ulat. Ha? Magkita kong ulat. Ano ko na ba? Buhay mo shades kuya. Alam mo sa shades ba? Ayan mo ay. Imo yung ipahubo. Ay, katawa. Ay, katawa ba? Guwapo ko no. Guwapo ko no. Tawa na mo. Kayo ba'y ko na ako? Ay, bali na kayo. Kasi tayo tawa. Ito na.